Maniudto na mi, maniudto na ta, mga unta mga kabukid. O, ang among mga sudan. Buhay probinsya. Mangaon. Ay sabi, ayun sa anak ko, be. Okay. Nami sinugba, humba, rice, suman, kape, binaki, salad, sili. Mga unta, mga unta. Nagdala lang di akong kukutsara. Rice. Bless us, O Lord, and this the gift which are about to Malayo, receive ay. from this bounty through Christ our Lord. Amen. Bilong-bilong. O, bilong-bilong nga gisinog ba? Lami. Humba. Lami din kaon kay bugnaw. Pagkahuman dayo kaon tulog. Mga unta, mga on. Katong mga miaging mga semana, ang sugod sa December ba to nga grabe kayong ulan. Yun nga area magpag yun magpag sobra katugnaw. Karon pila ka adlaw naman ang ulan, init. Pero presko gyapon ang hangin. Mga unta, mga on. Katong wala pa naka-subscribe sa akong channel, subscribe. Please subscribe po. Para ma-update. Gamay naman akong mga subscriber. Pero sagdi lang, at least nga kanang gusto ko mag-vlog. Dream come true. Kamera, oy. Mga subscriber. Nakaon ang buhok. Labi nagmakinamot. Dakan ang makaon. Ay sa tambunan sa mga ko to. Dini sa bukid kay iini nga mga panahon tugnaw. Aw hangin. Ganahan kakaon sa mga ingini nga lugar bitaw kay bugnaw. Ang imong dala gyud dinhi permi kape. May kape o daghan. Wow. Ganahan kakaon ba? Mga unta oh.
Last week, din dito ako mga classmate out. Last 2 weeks, din sila. Nagsuroy lang ba? Mga on. Simple lang kayo ang buhay sa bukid, oy. Ini nga panahon, oh. Ito kay karon mga +12 karon ba? Bugnaw na ang panahon din niya, presko na. Pagkahuman na mukhaong karon mga pinapod mo. Ito na. Ito. Yan na. Dahil salad, oh. Kahapon manggod kay death anniversary manggod sa akong papa. Dahil salad. Nga, ipadadaan dahil may KBH. Lamit, no? Pag tinidor lang ta kay salad, biya. Nindot man ko diring dapita kay makahinumdum ka sa kwan bitaw sa imong mga kaagi ni mo sa imong life ba, di ba darling ba, sa imong love life. Kita tama, kara. Karon pagkahuman o karon taot-taot manilig padayon ko manilig maglapo. Di pagkataot-taot mga pinapod. Wa ka nagdalag si Nina? Ipaningot ka? Dinhi dapita imong madunggan, mga langgam, mga kuan sa mga kahoy, hangin, mga
Nindot. Lamang bukas sa bukid. Ano ba? Yan na. Inom tubig. Sunod din magmukbang ko. Karon lang kay wa man gud mi ka ready. Ya gusto ko mo higop og sabaw ba tinola bitaw. Nagdala ni og water oh. Ing anak lang, simple lang ang buhay din sa bukid. Napamiridi unya sa hapon nga pang merienda na po. Mukaon sa ko gamay og binaki ha. Panghimagas ba. Kini nga binaki amo ni pinalit dito bitaw sa katubitang Atugan Bridge katong sa to siya binaki farm Atugan Farm binaki. Lami sila ang ilang binaki dinhi. Kani non siya frozen pero kanang naani sila yung mga kuan sa Cagayan, mga outlet ba na? Lagi. Ara oh. Look at the binaki oh. Sarap no? Wait, ilawan natin. Sarap lami. Lami gud na ang binaki nila. Unsa to ngalan ana ha? Atugan Farm. Binaki. Unsa to ngalan atong sa binakian bot? Atugan Bridge. Atugan Farm binaki. Lami kay ba? Sarap kayo. Kani siya
Tag 250 ang usa ka pack. Pero ang sulod sa usa ka pack is 10. Depende sa kadakon 10 or 9 or 11. 250. Lamit na, sarap kayo, lamit. Kana bitang padulong tas malay-balay nya nay Atugan Bridge. Murag before kugikan ta dinhi before Atugan Bridge. Palabyan na nimo ang Binaki Farm. Gikan ta dinhi sa Alai. Padungkas malay-balay. Right side. Na diha pwede din kamuhuno, mag-snack. Ang nakatsada di usahay kay ilang Binaki bag-o pagyod nga luto, aso-aso paghihaon pa sa dako kay kaldero. Lami gud ilang Binaki. Sa una kami ang Binaki ga padalami ani dito sa Manila. Tama pong ikagaw ka padalami ani. Kung gusto mo order, tanawa lang din sa ubos. Dahan pa oh. Murag ang sagol nila ani is kuan. Ako nahibawan mura o ang ilang sugar is dugos. Right. Murag na sila beef farm. Maulang na mga kabukid. Thank you for watching. God is good. Hello world. Hello bukid. See you for another vlog. Bye!